Hi guys. Hi guys, busy kami diri guys oh. Si ate oh naghigda oh. Ano siya guys, libre gyud ya mong gihigdaan karon guys. Oh. Wa mi nagbayad ani, libre ni. Oh, di ba si ate oh, relax kayo oh. Sulit kay mong pag-ari-ari diri. Sulit kay among entrance guys, tanawa oh. Nami sa tubig, ilalo man tubig na. Oh, si ate. Hello. Guys, pwede ra mo diri matulog, guys. Oh, pwede ra matulog. Oh. Pwede ra matulog diri kung gusto mo mag-relax. Oh, pwede ra mo diri, magpakuan ra mo sa oh. Di ba? Pwede mo kawas lang po guys kung maabot na. Hello. Guys, oh, grabe yun ang pagkuhan diri guys. Oh, murag pila mi kami o minutes diri ba? Dili ni itulod guys kay mukuan na siya. Oh, na si madam oh. Hi. Oh, kuyog mi. Magunit mi kay basin maulah eh. Daghan kay mi diri oh. Natulong na. Oh, murag abot na mi, murag taas pa makay ni nga. Kuan eh. Pila ka minutes yan? Ha? Ako hindi putol-putol oy. Og ning dunggo na mi diri. Hindi siguro kaya. Ay, sabi ni. Natulog na mi diri oh. Wala si Ate Mandy oh. Oh, nanay mga langgam. Uy, natak ko! Uy! Dito si Daddy. Uy! Diyan si Kristen, no? Diyan si Kristen yung sakay ako ka na. Wala. Yati ka din. Ay, dito siya Kristen, ha? Kristen! Ganyan ako tonggi. Nagkatuan siya sa plastic. Dili man siya lula matukad man siya guys. Ano kay ni kay kung magdala-dala kay sa lumang diri. Ano kay ano. Nara ko diri oh. Relax kayo. Pwede na ta matulog diri. Ay, sama ni. Oh, ngamit na ni ani nga lugar oh. Kayo lalong sa murag tulay-tulay. Diba? Oh, diba? Ilalong.
na may dunggo na may dire.